Kay dili man ko makatulog sa kagabihon kung dili ko makainom. Maong motagay umiinom ko sa kagabihon aron ko makatulog tungod sa grabe nako nga giantos nga problema, nga grabe nga depresyon, nga dunay dala, nga grabe nga kasakit o kagul-anan sa akong kasing-kasing tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babay nga tinuray nakong gimahal o gigugma, nga walay sama, nga single mother nga taga San Isidro Gutalak, Zamboanga del Norte, ang kasamtangang barangay treasurer ni anang maong barangay. Ang dili maayong nahitabo sa among relasyon akong dalhon hangtod sa akong lubnganan.